Masa naman video ni? Ang ginaman kay ipakita ba araw mo? Manod ka nang mga himod sa mga kuwan. Kalitin mo kin. Kita lagi may eskwelahan niya, way nursery at usulangi. Uy, nas ka pastor ko ano? Pastor Banawa. Uy, nas na po, Pastor Banawa. Pastor Banawa na nadala sila kan tuilas uwan sa buwangan. Bukan magsisara mangita o may eskwelahan. Hoy, ka Pastor Banawa lagi. Dapat sa buwangan unahan. Oh. Anong ba nagilas Jerome pa eskwela? Gawas atay. Tulungan mo ni ka tuig, isa di man dawatan dito sa ako. Pastor Banawa lagi nadala sa unahan sa dentist. Kanawa to tayo. Pastor Banawa unahan sa Sanchez. Dentist. Kadang ipa-enroll ang mga taga-sentral. Mahal. Private lagi. Pikir, private. Uy, green ka rin doon kami birthday. Birthday mo na yung klaro. Tundagan dito. Ha? Ganda. Kita may eskwelahan. Lagi mo dito, Ben. Si Ihaw na? Si Kin kaya mas Kin. Dan tato. Ilia. Uy, Ilia. La. La, Ilia. Okay, sud. Kuan, papel. Hindi mo kain pamig papel. Ito ni Kiss. May sud ni. Dali sa kuan. May ngawin tao sila. Ilia. Skip ka na magkagnaong day. Mangisnap naman ka. Ang ginag ko sa lamang kay sila. Eskwela mo dito mo sila. Pwede mo siguro magpat pati. Pat lagi. Saan mo mo? Private lagi sa mangita. Gusto. 3 years old. Di ba mag-eskwelahan dito? Karangi, itong ilang nursery. Mo may kuan. Nana ka bilang nanay day. Nanay. Meron ko na tanan. Classmate mo Aliana. Sama ko ini. Sige. Ato ko na dyan. Uy, anong salok ba? Ano di ay ito din yung sulok niya. Parihato, pagkasaway sa Gabriel. Dapat mo na sarap ni ka. Ara, sige, gamit na. Si Katas yun sa gatong sarap ka. Naamot ko silang plurami. Ay, bisa. Bili dito. Bye! Ang sabihan nga. Kawa. Silang kawa? Wali, remembrance ng ate. Ate. Tara, duhan. Tapos bye, Queen. Kita pa lagi, Mi. Bawasan mga tag-eskwelahan na rin. Nagato lagi ka Pastor Banawa. Suwayi. Sa kay private, mamaya ito yung private. Naman sa silong nilang pa-enroll. Asa dati siyang banawa? Pero unang Sanchez good. Di pa mo. Dapat lahat bang ilas? Victor. Nabuong nabuti siya si drawing. Wilahan na may... Kuhain na naman ang maestra. Namida. Adban na be, adban. Ato naman kami dapat ko ha. Ato lang tayo lamita. Namida. Tutor. Tingin kami sa ma'am. Kita lagi sa maestra. Sakto lang namida. Kay 500 naman ang buwan. Bakay classmate Kim. Di, taga sa kabuan. Kaya puan. Mas kalinggana yung masimog na ito. Nursery dito. Ang kalinggana siguro. Access ko dati. Ito din ang access. Asis. Kuan pa man na. Asis mo 5 edad no. Patong 5. Preschool. Ano sa laman lagi. Si Mida sa laman lagi day. Ang nursery mo ito lo. Kim. Mo dito sa mga... Si Mamida sa laman taman sa kabuan. Sunod sa preschool. Si Mida laman nanay kay mamay kuan. Ito ka dito? Mida. Di ka? Kim, kaya sa kunti. Linga ka masisa. Ato naman manito na to nga. May vitamins ni mo. Ato ni kuan sa wakondoy. Mo ni hospital kam. Ay! Mabitaw sige asa mo ndi mabito ni. Nursery lagi, pang tulog. Oh, ilas diksian. Kinsa si Ma'am Laura. Tungkan ko yun. Suwi. Kudawat to eh. Daycare. Oh, preschool. Oh, na. Daycare pa. Preschool may sunod sa daycare di ay. A few moments later. Galing. Ako, miabot ko, gikan sa Alicia. Ako man, Alis yan eh. subscriber ni Flora may buhola na. Halay! Gusto kong inuon. Ang akong asawa, si Katunahon, si Ja. Si Katuna. Oo, taga si Katuna. Oh. Naila ko, ang akong asawa una. O ang akong asawa, taga niyari. O Tagasa ka doy. gipakita ni Jang, vlog ka na o. Ang vlog ni Flora may Ang buhola brand na. followers ni Prami, si Prami tuas kuan. Ila Pastor Dudong. Kamba ka ng progreso. Di mo alam? Tagasa ni ka? Anak gawad dire. Kalata. Nagkailam lang mo na ni. Nangutangan mo sa luto. Matayog, basin natin rin ba? Nasa Aisa dali. Aisa! Ay! Ano ko tayo? Dahil pa rin ay nangita ni mo ay!
Ay! Hala, isa! Tagalog. Bisaya man. Bisaya? Oh, ako Bisaya. Taga Sikatuna. Oh, yung asawa ko no. Nangita sa si katulang itang plurami. Mayor, Hello. saan man nato ron? France and plurami. O, kamo. Kami. Ni Florami wala na. O, mo ba? Oh, salamat. Sara. O, wala si Florami karon. Wala. Sa asawa ni Ja. Oh. La, picture mo. Mag-picture ka lang. Ngayon. Picture followers. Pinoy, kanang sa laing nasod. Sa Vlog ni Florami wala na. Nakitan ko ijang amahan, ijang inahan. Gudaman, mga mahan bita. Oh. Merkano tay. Merkano tay. Daragang kwanta yung gipaabot. Mga amin dyan ako. Mamin tay. Merkano tay. Merkano. Ako, Si Katuna. gipanganak ko ato sa Russia. Russia ko nung Russia. Oh, hinon ang akong asawa taga Sikatuna. Oh, si Katuna. Taga Bohol ang akong asawa. Mao na nang gitanaw ko ang Vlog. ni Florami Bohol na. Marunong naman ka magsalita ng Bisaya. Oh. Dugay na kas Bohol. Diyan Tulog gipangita ka guys, buwan. siguro mi guys. Tulo ka buwan pero nakakuha sa Bisaya na. No? Si Katuna doon na kuan lang dito. Atos Korea. Bubuyab sa buhol. Joke. Kung may asawa? May asawa? Ikunsa ka. Ako si Mananghilin. Ikunsa ka kang. Manang. Egsoon. Maguwang. Oh, Ate. isuan. Ate. Kay katong nakitan ka na o. La. Abi kong si Florami. Inuunak ka daw ko. Mano mas maguwang? Di pwede nga mas maguwang. Nga na. La. 5 ka tuig basin. Ang basang. Lima ka to. Kay kang Florami. Plumi bata pa Plumi. 29. Ikaw. Ako 24. Mga bata pa ka. La. Sana all. 24. kami. Oh. Asawa ni mo asawa. Durami 29 at durami tayo no. 55 das manang. Ako 16. Ano sa libre si Florami? Sama na tawag. Nagbidres kayo nagbuntis man. Oh. Pwede na siya maubaran nga tuyur. Is not able to. Masakay kas motor. Ay, mali ay. Diyan na kayo bas. Naman ko. Lako kay Lois siya. Mag-admit lang Plumi. Ang maliwat ang bata. Way baka. Ito, lagi. Ikaw bitaw kay Siam dyan. Tanawa. Niksiyan. Hala. Go. Gabot. Oh. Balin siya. Mayo rapat ka. Di, magsakay si motor si namay motor si Ja. Oh, na. Oh, babakay na gisang magtudlo. Ay. Go. Iring. Asa man si Florami karon? Sa kuan, sa lungsod, sa Alicia. Baryo raman eh. Progreso. Ah, si Jahang Bana. Oh. Pero ba ni, nandiyo na kayo makakita sa Brami. Nakitan ko ang ijang Ina okay ra bahu ato. Bana. Nakita mo dyan ba na? sa vlog. Sa vlog na lagi. Na usa ka unsa ni video unsa ilahi sa ijang bana kay Para na? na murag katsulahon. Foreigner. Hala, ang brata lagi mo dyan. American to. Bali ni dyan ka. Nandiyan ra awan sa aming nanay. Muli, si Katuna. Oh, No, si Katuna dura ba? na. Ikaw ra isa. Si Katona. Oh, usa Si isa lagi. Nagsuro na sa bayan Brami. giwot ko sa kong asawa at si Katuna karon. Nagat ko asawa. Ang nagatog. Kay baby. Papa. Ang nagatog niya anak ni Jerry. Jerry. Kagawad. Jerry. Turipil ba nagdo? May dyan gitudluan kay. Kay anak. May laki. Itong ikasal. Bali niyo kay Luoy. Bali sa ka. Bakrad lang kanisa para makita mo rin si Katuna dito na agis. Oo na ko. Bikas. Bali naman, pa naman ay. Oo na ko ay. Kay Luoy man. Sa, na. Dah. Wala ba ni? Let's go. Naman sila karon adto sa Alicia. Na? Namalit. Ba, nasbay. Sakay.
Bawal si Zakuan. Si Ziray sa tay ka nangitang prami. Ay, nagpitres. Oh. Okay, let's go. Let's go na. Ako na sa res. Ang kamera ka na. Kay Louie man. Malibay sa video kay guwapo. Picture sa. Grabe, wadamhan ay pa rin na ningabot. Emergency, grabe ka. Oh, wala. Tuloy, bitaw ah. Oh, lista sa tay. Ingat. Ampeng. Nga lagi mag-meet lagi purami. Merkano, kabag. Yan, may bito na ha. Kasweldo na galing sila. Ang mga tao hang kuan. Duha ko no, duha. Oh. Kalau makan yang mereka nasi kan, Kalau nagigipangit ang bidyong purami kay nasa si katunay sa asawa. Sakay na yar. pupus yang sawah juga. Di, nangita na ko. Lado lagi bihan kasi katuna, lado kado. Okay. Let's go, ma'am. Bye na. Kaga ah. Nihinay diha tudloy ya sa mga oy. Kawi. Yung adlaw nagabot-abot ag among bisita nga nakuratan jud mi kay danang pagkabuntag. Hindi abot ag among binaji nga dugay-dugay na jud tungwa mo nga risbay. Nga plan to kabuan sugod pag Father's Day. Ug katong nanaw sa among mga vlog nga kon kay bawa naman siguro mo di na istorya. Nakalitan mi ning abot dari muntag birthday ni MM. Ja. Wala gitu. Nagkada man yung diferensya. Pagka-udto-udto, di na po lain ng kuan. Followers nga, Amerikano. Kuan, dito kung sa, nangita lagi yung programi, sa, kuan na maligos programi dito sa bahay. Iba nang mayo dito sa kuan, ilaha. Ang nangawa lagi ko ng programi, basig na nanamos. Mga vlog ni Purami na doon makita na. Salamat gihapon ko sa mga tao na nag-support sa ahang video. Pasensya na mo usahay di ko maka-reply sa yung comment kaya bawa na magkinsa mo. Salamat nito sa isang kamalumong kasing-kasing. Kaya bawa ko nga na usay di na mabasa tungkol sa kabisi sa usahay po di na mabasa sa kay ugala lagi ng signal sa labi na way load baka signal ako kusog-kusog ka ng ato ko sa karinderiya daan na ako sa bahay di ko makasignal man ng sahay di ko maka kuan wakoy video wakoy upload tungod sa kuan sahay di ko makaload da napagi pamati ng lawas di ko makasignal man di ko makabasa magaling ko sa mga comment ninyo late na. Maksudnya dengan salamat. Hina ko tanga. Katagan mo kabaskag matag oras o matag adlaw sa itong kabutan nga nagsigig support sa ahang vlog. Kasurin rin naman sa ako sa ahang kuan pag video kay pilin na kamans. Kagmay rin taon ko o kanang abot sa ahang months sa ahang pag-video pila nakabuwan way na mamiso nga na lasud tungod sa ka mingaw sa ahang mga kuan sa ahang mga sana di ko makakuta ba sa mga kay kuta malangin nga na tungod kay sa ahang vlog. Wala itong maingon nga, paundangan ako nuko. Eh, wala ko hiningdan. So, di ka po kumundang, bahala po mo. Sayang, isura nito na, wala po ko nang hilabat nito, wala po ko nang hingan nito nga. Tanawa ko. Munang, karon pero minti, di pa ko, narakos bay. Kay, nalikoy, ipamati. Ya. Munang, pasensya na mo sa ahang kuan
ang mga video nga ug na mga risbay narakosbay ug na magpakalit nga pangitang promi man sa maka video ko ato laging partner nga nangitang promi nga nakasawa kong tuja og si Katuna kay ha mga pangutana 3 months pa ko sa Pilipinas pero makalingaw isang istorya ka mao na mo Bisaya. Salamat mig dako nga bisag salamat nitong tanan ug pasalamat ya plus labaw makagahom nga ingaro oras ha ginawa ta tangan tagkabaskog sa tong lawas ka-survive gihapon tas atong mga problema. Kaya salamat Lord ug kanindong mga kaigsuonan sa kahanginan nga diha ra kaila sa kahangin ra kaila amping mo kaunay ug I love you nitong tanan kay baw na mo kanang nas gawas kay baw na mo kinsa mo nagsubaybay sa ang mga video. Salamat yung tanan ug I love you amping. Kita-kita lang ta sunod na ang vlog. God bless.